Nagbuto-buto akong dughan ug di tiaw nga kalipay ang akong gibati sa dihang ang akong eroplano nga gisakyan mamahimong palanding na niining maong lugar. Pitsa 9 bulan sa September tuig 2017. Mao kana ang pitsa, mga kasans, nga niabutan ni lugar nga gitawag og Broome. Apan sakit kay unahon mga kasans, nga hangtod karon na lang adlaw ang ato ang pagpuyo dinhi gumikan kay gikinahanglan na nga mangita ta og lain na usab nato nga kapaingnan. Sulod sa 4 ka tuig natong pagpuyo niining maong lugar, mga kasans, dili nato ikalimot nga dili sayon papason sa atong panumduman, ilabi na ang mga memories o kaagi sa atong mga kauban. Sama niining sports bonding. For three. Puts it in. Knicks by one with 8.2 remaining. Pasiaw sa trabahoan. Tigilan, di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she Fishing bonding. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng Ug ang gikahinaman sa tanan, ang kumbira. Tayo'y magkasama. It's a moment I treasure. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't Ug pakig-amigo nato sa dili ingon nato. Mayong gabi eh, mga kasans, na atay amigo nga dili ingon nato. Unya akong binlan kay magbulag-bulag naman me. Akong binlan aning syuktong. So atong paminawon siya, kasans, kung unsa po iyahang reaction ug unsa iyahang mastorya po aning syuktong nga baon ra gyud nako ni gikan pa diha sa Bohol o Pilipinas. Unsa ning ilim nuna kol, syuktong? Sa man ning green man og kanang botelya, nya di man mabasa pod ang mga letra. Mo di ni syuktong kol. Murag lami ba ka ni kol? Sige sige daw kol. Ako lang tilawan ha, kadali lang ha. Ako sa ngablihan. Tilawan ako kol ha. Kulira kisom-kisom. Mao mao ra man siya glasa sa tuba nga bahal kol. Pero in fairness, lami siya. Di ba ta magigit ani kol? Kung ning i-recommend sa kong mga amigo dinhi sa Australia kol. Mao ni ang botelya ha, timan ninyo. Kini o timan eh, kulay green. Huh, promise, grabe kalami. Promise gyud. Karon pa bago lang ko nag-inom, mura na kong nabungog. Buisit. Sig pamalikas na buangan ni mo eh kabalong nakatay mga viewers diri ka tanaw ma-doubt itong channel diri nga San Republic. Ay, pamalikas diya. Ay, uday, sorry, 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 kol. Hoy, kamong nagtanaw ba? Subscribe na mo sa channel aning ni Uncle kini Sano Republic. Di mo magmahay na makautot-utot din mo katawa ba. Subscribe. Ug diha na usab natapos ang ato ang video, mga kasans. Daghan kayong salamat sa pagbisita ni ato ang channel Sano Republic. Ang channel nga dili lamang hataw kalingawan ug pagtulunan, o dili pwede sa mutubag sa inyong panginahanglan ngadto sa kalambuan. Daghan kayong salamat sa ato ang mga subscribers sa inyong mapadayonon nga pagsuporta ug pag-view sa ato ang mga video. Ug ingon man sa katong mga bag-ong nahisuroy sa ato ang channel. Ayaw taon og kaulaw sa pagpislit sa mga pislitonon sama sa like, subscribe button og notification bell aron permanenteng updated ta sa atong mga coming videos. Og shout out time, mga kasans. Una, shout out sa akoang amigo diha sa very supportive gihapon atong amigo diha sa Kilkoy, walay lain ang ato ang ka-hip hop nga amigo diha, atong amigo nga si Francis Paner. Hapit makalimot, Franz. Francis Paner, shout out sa imo diha, Franz. Shout out pod sa akoang amigo o walay lain na pinakagwapo nga si very supportive gyapon, Louis James Utida ug ang sayahang partner permanente, Jennifer aka Pauline Luna Utida. Wing og Bing, shout out sa inyong duha. Shout out pod sa of course kining ato ang balay nga nining nasa ato ang likod o din ato ang gipuy-an karon, mga kasans, kay kay lagi nihawa naman ta sa ato ang lugar nga diin 4 ka tuig pod nato nga gipuy-an ang Broome. So karon niya nata karon sa Harvey, mga kasan. So pasalamatan nato always ang very supportive po kayo si Ipe Jeffrey Dicina ug ang iyang of course ang iyang gwapang partner, walay lain kundi si Jessa Angel aka Angel Luxin Dicina. Ug shout out po usab di ay sa, before ko malimot, shout out po usab di ay sa ako ang mga kaubanan sa KMC nga karon nagbiyahe na usab sa ilahang tagsa-tagsa sa mga kumpanya nga gipili. Shout out la Windel Crujido, ayan sa Munti, shout out sa inyo diya. Shout out pod kay Glenn Huab. Shout out pod kay Gilo og Amalia, ang iyahang partner. Og sa mga nabilin diha sa Broome, shout out, shout out sa inyong tanan. Shout out kay Juan, Yob Surubles, shout out sa inyo diha. Og sa dili pa ta man nagbulag-bulag, mga kasans, tugutin na usab ako sa pagbili ninyong maong istorya. Nga ang adlaw nga walay katawa, usa ka adlaw nga way pulos.